Pipila ka mga buot muli silang probinsya na Palaw. Humanggikan sila ang mga biyahe sa Davao City Overland Transport Terminal pagawas sa laing probinsya. Ano yan detalye? Pakyas nga makauli, ang pipila ka mga na-stranded din sa Davao City. Humanggikan sila sa dikot ang mga biyahe sa mga bus pagawas sa syudad. Si Nanay Evelyn Ahuman nahugno kay nagtuong makauli na siya sa Butuan City. Human na stranded sa Dakbayan sulod na sa 2 ka bulan. It na gid sir. 2 months na ko, hapit na ko mag 3 months na lockdown ng diri ah. So abi nimong nanay biyahe karon. Oo. Kay mama ingon nila 25. Doon na may biyahe apan kadto lang mga balik probinsya program sama sa Sultan Kudarat ug Mungkayo kaganyang buntag. Pero ang wala nakalista, wala kauli. Kung naamang ganit tay makita nga mga pasahero karon diha no kaning mga bus nato, mauna siya ang katong program sa ato ang syudad nga uplan sundo sa mga na-stranded nga mga pasahero. Sumala sa LTFRB, wala unay rota pagawas og pasulod sa Davao kay ginahanay pa kuno ang mga sistema. Doon ay limitation po impose ang ato ang uban LGU, pero karon ang mga neighboring LGU nagamiting pa sila on how they will accommodate no katong mga passengers from Davao City. Sa gipaygayong meeting kagahapon, posibleng ug mga adlaw dunay biyahe ang mga bus nga sa Panabong Anukad, padulong sa mga lugar sa Davao Oriental, Davao del Norte ug Davao de Oro. Samtang sa Davao City, dili pa makumpirma sa dikot kung kanusa, pero mabalik man galing, andam na kuno sila. The coordinations and protocols, the sistema atuan na gyud na nga giplanuhan. Sa Agora Bus Terminal sa Cagayan de Oro City, doon na may biyahe apan pipila lamang ka mga bus ang nagaturno. Minus gyapon ang mga pasero, gani walay biyahe pa Davao City. Mingaw kayo. Tungod sa kwan mong walay travel pass ang uban, ikabiyahe kay walay travel pass o purpose kay pangayuan best checkpoint. Kauban si Medyo Rawing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.